Mayong buntag sa tanan. Samtang ako na malandong may tungod dining atong ebanghelyo karon, nahinumdum ko kang Abraham ang amahan sa pagtuo. Ibaw mo, Abraham pleaded hard with God to save Sodom. Ang Sodoma, usa ka syudad kaniadto, din ang pag-umangkon ni Abraham nga si Lot nagpuyo, uban ang banay ni Lot. Pero ang problema, ang mga tao ni adtong lugara, mga makasasala. Maugani sa atong panahon karon doon na kitay word pulo nga sodomy. Sodomy gikan sa pangalan sa syudad nga Sodom, tungod kay ingon ana ang sala sa mga tao nga nagpuyo ni atong lugar. Ug tungod kay naluoy si Abraham sa mga tao nga nagpuyo sa Sodom, nakipagbargain, mihangyo siya sa Dios nga unta dili niya kinisilutan. Mibargain siya nga kung Ginoo, kung adunay 50 ka mga tao nga magpuyo, nga makita nato nga nagpuyo didto, dili ba nimo silutan ang lugar? Ug moingon ang Ginoo, oo, dili na ako kana silutan. Ug gipaobsa ni Abraham ang numero 45 ngadto sa 40, 35, 30, 25, 20, 15 hangtod sa 10. Kung adunay 10 ka tawo nga makita nato nga nagpuyo ni atong lugar, dili ba nimo sila silutan? Ug miingon ang Ginoo, dili. Ug ang problema, mihunong si Abraham sa pakipagbargain sa Ginoo sa numero nga 10. Ug dito nakita nga wala mo abot sa 10 ang mga tarong nga tao nga nagpuyo sa Sodoma, mao nga gisilutan sila sa Dios. So ang pangutana, kuno galing si Abraham nangahas nga ubsan pa ang numero ngadto sa 5. Kay kung gipaobsan pa doon niya, sigurado nga maluwas ang Sodoma, tungod kay ang banay ni Lot, unom sila nga mga matarong, si Lot, ang iyang asawa, ang duha kaniya kaanak, ug ang mga asawa sa iyang mga anak. Pwede unta nga maluwas. But the problem, Abraham decided to stop haggling, to stop bargaining, ug dili ang Ginoo. It is said that drops of water can break a stone not by force but by dripping continuously. And in addition to that, it is also true that in the confrontation between the stream and the rock, the stream always wins, not through strength, but through persistence. Maigsoon, nining ika-5 nga adlaw sa atong misa novena, aging pagpangandam para sa dakong kapistahan sa patron sa atong parokya, ang mahal nga Beren sa Regla. Ang gipili nato nga tema mao nga si Maria, panig-ingnan sa malahutayon nga pag-ampo. Si Maria, panig-ingnan sa makanunayon nga pag-ampo. Mary, model of persistence in prayer. Ang pangutana, ang mahal nga Birhen, nag-ampo ba siya? Na ba kita makita sa Biblia nga ang mahal nga Birhen nag-ampo? Maigsoon, mo'y atong timan-an, nga kung ang mahal nga Birheng Maria, dili usa ka babae sa pag-ampo, dili gayud niya malampasan ang mga dagkong hagit sa kinabuhi
nga iyang nasinati sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang mahal nga berhen usa ka babay sa pag-ampo, a woman of prayer. Og bisan tuod-tuan na siya sa langit, ang mahal nga berhen kanunay nga nag-ampo. Og tinuod nag-ampo siya dili para sa iyang kaugalingon, tungod kay luwas na siya. Nasinati na niya ang kahimayan sa Dios sa langit. Pero kanunay gyapon siya nga nag-ampo para kanato nga iyang mga anak nga padayon pang nagapanaw dinhi sa yuta. Ang usa ka tinuod nga inahan dili makaako nga siya haruhay sa iyang kahimtang apan ang iyang mga anak wala pay kasiguraduhan kung sila maluwas ba. Mao nga ang mahal nga berhen kanunay siyang nag-ampo para kanato. Gani kung atong litukon ang pangajion nga maghimaya ka Maria, sa ikaduhang bahin kita moingon, Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala. Iampo mo kaming mga makasasala. So tinuod ang mahal nga berhen, bisan tuod tuwa na siya sa langit, kanunay siya nga nag-ampo para kanato, para sa atong kaluwasan. O kining iyang kanunay nga pag-ampo, iya usab kitang giawhag nga buhato nato kini, kita nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Kay gani sa iyang pagpakita ngadto sa tulo ka bata dito sa Fatima, siya miingon, pray the rosary every day. Giawhag kita sa mahal nga berhen nga magmakanunayon, magmanahutayon kita sa pag-ampo. Pray the rosary every day. Ang mahal nga berhen mismo mao'y nagsulti kanato ni anang butanga. Tungod kay dito sa langit, hibaw siya ng atong mga pag-ampo nga ang paglitok nato sa Santos ng Rosaryo adlaw-adlaw, nadungog ka na sa Diyos dito sa langit. Pray the Holy Rosary every day. Sa atong Ebanghelyo, ang Ginoong Hesus miingon, kinahanglang mag-ampo kamo, ug dili gayud ninyo wadon ang paglaom. Ang Ginoong Hesus nag-awhag kanato nga mag-ampo kita sa kanunay, ug unta dili mawala ang paglaom kanato diha sa pag-ampo. Sa pagkatinuod, dili lamang ang mga kabus ug ang mga nag-antos ang kinahanglang mag-ampo, kundi kitang tanan. Kitang tanan ng mga tao kinahanglan nga mag-ampo sa kanunay. Ingon nga ang usa ka boksingero, kinahanglang lig-uno niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang mga trainings. Kita usab mahimong lisod gayon para kanato ang pagpuyo ug usa ka tarong nga Kristohanong kinabuhi kung kita dili mahibalong mag-ampo. Kining biyuda sa atong Ebanghelyo karon, sama og nagulagway siya sa mga kabus ug mga way gahom sa atong katilingban. Ug tungod sa iyang ubos nga kahimtang, lisod gayud nga mahatagan siya sa hustisya nga iyang gipangayo. Mao nga tungod niini, wala gayud siya laing sangkap gawa sa iyang pagbalik-balik ngadto sa huwis sa walay hunong, hangtod nga nakuha niya ang iyang tuyo. Og sa pagkatinuod, ang punto ni ining sambingay sa atong Ebanghelyo karon mao, nga kung kining dautan nga huwes nalukmay ra sa tantong pagbalik-balik sa biyuda ngadto kaniya, unsa pa kaha ang Dios nga mahigugmaon natong amahan? Dili ba usab kaha siya matandog og malukmay kung madungog niya ang makanunayon nga mga pag-ampo og pangaliyupo sa iyang katawhan?
Mo'y atong tanawon nga kung kining huwes nga daotan na lukmay, unsa pa kaha ang Dios nga maong tinubdan sa kaayo og mahigugmaon sa nga tanan. Dili ba ka siya matandog kung makadungog siya sa atong malahutayon ug makanunayon nga mga pag-ampo ug pangaliyupo. Mo ni atong timan-an. So dili unta kita mo give up sa atong pag-ampo. Tinuod ang Ginoong Hesus, gitudloan niya ang iyang mga tinun-an ug lakip na usab kita kung unsaon sa pag-ampo. Og diha sa iyang pagtudlo kanato, giawag usab niya kita nga ilhon nato ang Dios nga tatay, abba, papa, daddy, or father. Mao nga moingon kita, amahan namo, ama namin, our Father. Og pinaagi niini, dili na kita magpanuko nga moduol ug mohangyo sa Dios tungod kay siya dili Dios nga halayo kanato, dili Dios nga estranyo, kundi Dios nga duol ug suod kanato, personal and very familiar to us. Dios nga giila nato nga tatay para kanatong tanan. Oo, mao kana ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus kanato. And in our gospel today, Jesus made it clear to us that to pray to God, our Father, is not enough. Dili igo nga mag-ampo lamang kita sa Dios. In our gospel today, Jesus made it clear to us that aside from praying to God, we need to be consistent and persistent in prayer. Nga dili igo nga mag-ampo lamang kita ngadto sa Dios, kundi paningkamutan nato sa insakto nga mamahimo kitang magmalahutayon o magmakanunayon diha sa pag-ampo. Nga unta mag-ampo kita sa Dios dili lamang sa mga panahon nga kita adunay problema, nga kita adunay mga pangayoon, o kung kita anaa sa mga pagsulay ug pag-antos o naa sa malisur na kahimtang. Kundi kinahanglang mag-ampo gayud kita sa Dios kanunay sa kapitos o kaharuhay. Nga mag-ampo kita sa Dios matag adlaw sa tibuok natong kinabuhi. Ingon unta kita ni Ana. We have to be consistent and persistent in prayer. Sa atong panahon karon, tungod sa mga bag-ong inventions o sa mga nadiskubrihan sa tao, nahimo ng sayon ang dagan sa atong kinabuhi ug nahimong paspas ang mga panghitabo sa atong palibot. Ug tinuod, dako kaayo ang atong kalipay ug pasalamat niini mga butanga tungod kay nakatabang kini kanato sa insakto sa pagpasayon sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Pero sa lain nga bahin, kinahanglang ato usab kining i-check og susihon kanunay, kay basin unyag tungod kay naanad na kita niini, basin og dili na kita mahibalong maghulat og wala na kitay pasensya. Nga basin unyag dili na kita mahibalong moantos og mosakripisyo. Nga basin unyag aduna kitay mga pangayoon o gipangaliyo po sa Dios, ug unya moingon kita kinahanglan nga ihatag dayon niya kini kanato. O ingon na ana, wala na kitay pasensya, dili na kita mahibalong maghulat.
Dili na kita kahibalo nga mo sakripisyo. Pero mo atong timan-an nga ang Ginoong Hesus nag-awhag kanato nga andam unta kita nga magpaabot. We need to be patient and we have to wait. Kay diha sa atong paghulat ug diha sa atong makanunayon ug malahutayon nga pag-ampo, daghang maayo nga mga butang ang muabot sa kinabuhi. Pasensya ug pagpaabot kinahanglang ato kanang huptan, kay kasagaran ang maayo mga butang muabot ngadto kanila nga mahibalong magpaabot ug adunay taas nga pasensya. And if God seems not to answer our prayers, it means He is preparing something better or more appropriate for us. Oo, mahimo nga dili ihatag sa Dios nga rikanato ang atong mga gipangayo, pero bisan tuod ingon ka na niyana, kinahanglang magpadayon gihapon kita nga mahimo kitang magmalahutayon o magmakanunayon diha sa pag-ampo, tungod kay ihatag gayud sa Dios kung unsa ang angay para kanato. Usbon nako, diha sa atong makanunayon o malahutayon nga pag-ampo, mahimong dili ihatag sa Dios nga rikanato ang atong gipangayo, pero ihatag gayud niya kung unsa ang angay para kanato. Ug sa katapusan, himuon nato nga sumbanan ang panig-ingnan nga gipakita sa atong mahal nga Bereng Maria dito sa kasal sa Kana. Nasa diyang iyang namatikdan nga nahurot na ang bino, gipahibaw dayon niya ang iyang anak nga si Jesus, o gipresenta niya ngadto sa iyang anak ang panginahanglan sa mga tao. Pero human niini, mihatag siyag pahimangno ngadto sa mga sulugoon. Miingon siya, buhatag gayud ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Buhatag gayud ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ug ingon usab unta kita ni ana nga oo, pwede natong i-present ngadto sa Dios ang tanan nato mga pangamuyo, nga i-present nato kaniya ang tanan nato mga panginahanglan. Pero sa katapusan, dili ang atong gusto maoy matuman, kundili ang kabubuton sa Dios. Nasundon ug tumanon nato dili ang atong gusto, kundili ang gusto sa atong Ginoo. Bisan tuod gipadayag nato ang atong mga panginahanglan, ang tanan nato mga pangamuyo ngadto sa Dios, pero sa kaulahian ato gayong isalig ang tanan sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ang tanan niya mga plano ug pangandoy para kanato nakasubay kini kanunay sa iyang walay sukod nga kaayo ug dili matugkad nga kaalam.